Kidali. Suko. Sedusi na kapin. Pump ka? Opo siya. Ano sa naman sa? Ay, sapa kayo nag-vlog ko. Kaya nakasurpresa ninyo. Busita. Uy. Namukha ka pa naman busit. Uy, ano mo. What up, guys? So, nasayod naman siguro mo nga karong umaabot ng Domingo kay Mother's Day niya. Naka-decide ko nga akong i-surprise akong asawa kay medyo taon sa gid nga wala ko naka-surpresa niya ba. Actually sukad nga naabot mi diri sa US kay wala jud ko ka buhat og mga surpresa niya. So I think it's about time nga i-surprise na ko siya in advance. In advance kay karon ako buhaton ang surpresa kay karong weekend mag-cabin me with friends. Shout out ko sa mga mama diha, mga super mom. O sa tanan mga mama sa tibuok kalibutan, to all mothers around the world. Happy Mother's Day and more power to you. So nagdakog bag kay mangita kog buwak para sa akong props sa akong sorpresa niya. Low budget man ta mao nang mangita ra kog mapunit nga mga buwak sa daan nga ako makitaan kay niadto kog store ganiha. Mahal man kay ang roses man, ang mga flowers ba. So, tara, let's do it. So murag naa jud ko nakitaan guys nga mga buwak diri ba sa akong gilakawan niya. Manguha ko diri daplin man sa daan gihahak. Takpan tani ba. Pero baga lang yung tagnaong kay para sa atong asawa ba. Punta mo ha. Si daghan kay siya oh. Libre ra na siya. Oh, manguha sa ko diri. Ano siya utot-utot sa to ang buwak no? So abot ako, man ako kamunit og mga buwak niya. Ako ning butang ang bag sa garage para dili makitaan sa akong asawa ba. Tutyo niya nga to sorpresa. So abot ako diri sa play. Nya kuha na ako katong ipanguha na ako nga buwak ganiha ba kay para di ko masakpan. Mangita ko tiyempo nga ma-surprise na ko siya. So at akong plano kay kanang inigsugat ba o niya alas 12 kay kanang tuog na siya kay para makahanda ako sa akong sorpresa. Paon siya natin. Alright, nara. So, nipalayo ko sa balay ron kay para mapakita tamo ko sa yun ang akong surprise sa akong asawa ba. Yeah. So, masad kay ato ko mag video niya basin masakpan ta ba, makitaan ta. Matutyo na sa nga to ang surprise ni. Hello. So, murag layo-layo na ni diri napita sa balay niya. Katudeng gipamunit nako ganiha nga mga buwak sa daan kay props ra gito siya para sa paggamito na ko unya pag sorpresa sa ako ang asawa ba. Yung pinaka main gid nga gift akong hatag niya kay sing-sing. So bisag dili materialistic akong asawa, naka-decide ko nga tagaan siya aning ring para ma-materialistic siya. Ito ang point gid nako is para handumanan kung para pod ma-feel niya ba nga i-value guys siya, i-value siya nako. Murag alahas ba nga i-value nimo or na-i-value ba. Unya para pod nga kanang maprinda na mo kung magkanaon sa ba nga magkalisod gani. May nakanindot aning alahas pod bitaw. Bitaw seriously ang first time jud ko nakapalit og alahas nga mahal sa akong kinabuhi niya. Naka-decide ko nga tagaan ako siya kay she deserves it. And again, ang mama ka is dili ilalim ba nga magaruga ka sa mga bata. Labi nagnaadjud ka diri sa US kay imuha tanan, wala kay may katabang ya lisod gyud. So mo nang
she deserves nga mataganan ni. So pakit-on ta mo sa sing-sing kadali lang. So mao ni siya, it's a black gold with diamond. Wow. Para Vega kang dating ba, black diamond. Pakit-on ta mo closer. So mao ni siya. Ya akong gini siyang gipa customize, gipahimo gini na ako, gi-order na ako. Isag mahal, worth it sad siya. I hope malipay si Mitch ani unya, in-surprise na ako. Nada diri murag ka ng appraisal nga magpamatuod nga legit ang alahas ba nga gipalit. So mauna siya unya. Side aning alahas, madto ko og store kay palitan gyud ako sa buwak nga tinuod kay naensig kayod ka ng ako pinunit ra sa daan bang murag utot-utot yun eh. Palitan ako siya kay para mas malipay gyud siya ba niya, para Vega ang dating ba. Kuan ba ning surpresa. So kita ta taod-taod. What up guys, it's me again. So, sakto na kaayo karon nga magpreparar ko sa akong sorpresa para sa akong asawa kay natug na ang mga bata o si Mitch. So, narisibin kung ano akong gawat nga makatug para mga preparar ko. So, kita tatod-taod kay magkuha sa ko sa mga gamit. So, mao ni sila ang mga butang nga akong pamalit para sa ako ang asawa para kay Mitch. So, na ko'y card. Ang kaning sing-sing. Yeah, buwak roses para igat ba dito ang chocolate kaning mga chocolate rin nga pinutos kay props ni siya niya uyog aning pamunit na ako nga buwak na GG naman no nalaos na bakit kaniya ako pamunit ko pero lang so mag-arrange ako sa props para masugdan na nato ang surprise sa kay Kasim bangon tong kalit pa matutyo na Ginoo niyang surprise. So kita ta. So sa inyong nakita, ready na kayo. Char na kayo na diha sa akong likod. Ako nang pukawon si Mitch kay para surpresa na siya. So. Hoy. Kaya dali. Suko. Oh no! Dusi na kapin. Pop ka? Kapo siya. Ayun sa naman sa. Ay, sapa kay nag-vlog ko. Kaya nako-surpresa ni mo. Busita. Uy. Ano ka para mong buisit? Uy, ano mo? Uy. Nag-vlog na lagi ko'y surpresa ni mo. Click na itawag. Kailangan ko bali ang screen ha. Antay, ginamagasad na. Uy. Sama na. Ito alam. Kapag na ni Ben. Pagkakit ba? Ana. Uy. Ben. Tuog na. Nanimog balon niya. Sama na. Sabay, lang surprise. Lagi na ako ni mo. Lagi pa buwak-buwak. Uy. Nalaos na na. Uy, kay ganiyaran. Late Valentine's ni. Advance Mother's Day ni. Uy. Hop, isa kaya akong pasigaw na suga. You ready? Kay limpyo, ani ha? Ganan ko sa gesture, pero ito limpyo. Ang sa kong buhat Go, Subaya! Kulbaan ka? Sa ni? Hugas na diya. Sunod pili ang ilang maubi kay kapoy, kaayo ko. Nasuko. Uy, uy!
Uy! Na, seryoso lagi na. Na ako eh. Ay, video na oh. Na ako surprise ni mo. Di mo na ba oh. So, kadali ba ako ako. Lingkod lang daw, lingkod. Ya, lingkod ha, lingkod. Kaya kuha na ko. Suko kayo. Kung kuha ang tinuod na yun nga. Tiyong sa tiyong. Di lagi na inamaw. Piyong sa diha. Ang ko nagbinuang. Ha? Lagi. Nabisit ka? Isa? Likod sa... Oh, Happy Mother's Day. Advance na siya. Mother's Day kay nakuhan ba ka na sabon ba first time ko na ako alam. Ha? Naisip pa ka ganun? Sa nang paborito nga chocolate. Wala diha. Ting kaya diha. Yung favorite. Pero pag ko makatilaw, ani. Alam mo, nagpa-card. Para sa vlog, na plastic lagi ka. Uy. So, kung ano na, you deserve it. Ano sa mani? Kasi bato niya. Open it. Jewelry. Damang sudah na, damang. Oh, ano sa mani? Sing-sing. Kabaw ko masingsing, pero nga nang ipalit pa man ka, uy. Black gold with diamond na siya. Kaya special man ka. Ni? Nood na, oh. Grabe. Okay, salig na ko. Oh, sakura. Ano sa mani yung pagkuha ng sukod? Ay, kuha na ko yung sing-sing. Atik ba? Kilab. Na-surprise ka ba? Wa man mo, Nabwisit. Okay na tayo naman. wa man mo gitagad ang ako ang buwak liha. Dagsan makay kagihatag, good. Tagsarabi ako ko ang buwak. Lagi. Sige lang after nang ipakuan. Oh, ako binang gibabad og tubig para di malaos. Kuning ikuan, iipit na ko kuan. Libro. Happy Mother's Day, love. Love you. Love. Perbi. Hindi na matulog. Pusa na yung kalat. So, wato siya guys. I hope na nag-enjoy mo ito nga video niya. I hope na surprise at siya. Natulog dyan magkaman ba? Grabe, ay kanang suko ko siya ganiha. Ay, suko kayo ba? Nakantay chocolate na. Dagan chocolate pa dire. Thank you, love. Oh, Yeah. kagilok. By the way, Di magod ni siya kung ano ingana. oh, Kasagaran. O, di dyan siya ingana. di Pero jud. may Karon na gyud. Karon jud ko nang ano niya. Kuanday, Happy Mother's Day again sa tanan Super Mom diha. Ano man kamera daw dai? Sa tanan Super Mom o tabi na sa akong inahan si Delibet Durano, birthday mo ni Susie. Sa Mother's Day. akong lula, Mama Ilbis, akong tita, Tanining, Tikyo, Tamilia, sana eh. O labi na sa tanan sa akong igsoon si Angel Durano. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day inya. Juan, ikaw ba sinaka-i-greet? Greet ni Mommy. Happy Kami- Mother's Day, me in heaven. In heaven, ni. Kalimot ka. Nga. Kimi, Happy Mother's Day. Oh! May palista si Sir. Naklilista sa mga shoutout para di yun makalimutan ba? So, again, shoutout ko sa kong igsoon. Angel Durano. Tagiya sa headout. Charo ha? Charo Santos. Again, Angel Durano, shoutout. Shoutout ko sa kong tita, si Grace Durano. Of Laguna. From Laguna. Laguna, Manila. Yeah. Si Romel Reserva po. Romel Reserva, shout out ko.
Bugo City Cebu ug sa iyang wife nga si Ruby. Happy Mother's Day, Ruby. Ug sa tanan ako mga ug sa tanan ako mga friends, yung mga mama na Happy Mother's Day niya. Ito siya nakakailang ng mga mama ng Mother's Day. Marto siya niya. Kita ta sa sunod video. Thank you. Cheers. Bye-bye. Ba't doon sana namang chocolate hindi kalat kaya kapag Padung na ta ko bukuan. Larga na. 1, 2, 3. wala lagi ni Kuan. Wala lagi ni suwat. Ay, suwat Ay, man. hindi ko niya po sa plato ganun. Mag-ending na data na. Sige. See you next time. Babi.